Ilan ning bayhana nga sabot na mo diri sa San Isidro Beach mag-date. Kawat ra ba kus oras ani? Tawagan ko ni kay pila ka oras lablab to gahuwat ako tong giilad nga na malibang ko. Hello babes. Asa naman ka oy? Nana ako gahuwat sa punuan sa Talisay. O katong area ba? Katong giditan sa una bitaw. Kaya nga taon diri taon. Kat nagsangil ako malibang ko nya. Tugayag nimo oy. Di ta ka puntos ani ron. Ori di ho. Tumara ko bayagra no. So. Kasi gahay pa ubo. Di na dito. Na yati gahay pa ubo. Sistingi lang. Dali bagi kita. Kapag naglablab nga. Sangir ako malibang ko. Oh, sige. Kay abot ko diri na yun. Kondisyon na kayo. Sok. Murasok. Mura na itatakiman ako. Pangakana yung kari. Sa kinako na naghuwat sa punuan sa Talisay. Oh. Sige. Paabotan ka. Bisag mga 10 minutes, bati na na. Paksit na. Okay. Sige. Tiguanga. Ganiha raman to, adyo to kalakaw paglayo ba kay naman yang motor. Adyo to kalakaw paglayo kay yang motor ako mong ikaagligid. Saan nga tiguanga? Ganiha ra kay kung gapaabot ato. Gaya po niya oy. Huwag kawat sa oras. Sudah gina ni. Tawagan di mo tuwag. Ano na siguro to? Pag lablab sugar ba to? Lumbag na ba to? Sus, dali na taon. Babes, kapag nagitaon, kawat ako ani ba? Nah, pwede mo tubag. Buton gitu na ko. Kan tawagan ko itong maayos yun. Hala na. Anak ko din, tiguangan. Ganiha ra to lang ba? May ka-istorya ako yung ukindi. Ako ning paminawon. Tawagan ko nagbalik eh. Hindi lagi nagunda. Niring na. Hello babes. Dali na taon oy. Karo ba kamu balibad mo? Hindi na ako hinuhat dire. Sus. Oh. Awag kaon. Wag ko dala dire. Ikaw nalay palit niya kay ari rin katagaan dire. Kapag ito dali ko kay sakpan ng lablab. Sakngiri kong malibang ko. Dugay na nung kay ko na yung malibang tag sa kauras kapin. Oh. Sakin ng mga kan ba? Beer, mga chichiriya. Itong imong ampay ba? Itong na hotdog na sinaw. Palit ato nya. Ari ka umian ka dito dire. Huwag na pwede ka mo. Kondisyon na lagi na. Sige balik-balik na. Ganiha. Lagi. Pangita ni gahuwat ko. Sige, magpaabot ko nimo dire kay ganina taw kong hinuwat aning punuan sa Talisay we. Oh, allowance na wala gidagan na ti kadano sa ako pa. Ha? Oh, ready na ko eh. Sige. Pagdali di abis. Sige din. Love you. Ayaw, Ayaw, di ba?